pagkat nato kadyot kaning ato ang pagsimba kay nisimba ta kinahanglan gid mo simba ta kay pasalamat ta Ginoo muna ito sa bata nga gamay pa magdakadako tulo ato nga mosimba kada Domingo. Ang problema karon kung ang Anglikano wala pa simba isod mo na siya labaw na ang maninoy di po makita simbahan. Ang maninoy magak sa bata ang ginikanan nakita lang panos bunyag man sa bunyag na di sa pagkaton sa bata mabito nagseminar ta para makaton awan na kay mampun di mo masimba otro po daw maninoy iti sa may magak sa bata wala kasi may makaton sa bata puro pabalikas di mo maningala man nagsuro-suro balikas nagyaway man matrain so mo nang natin seminar pagsimba dili ta magbanha bakang pubudlungon simbahan kami utro pinapoy pubudlungon pod may kaysa bisa na karon kay kami tigo ng pare gunung niya wala serahan namin nga matuk opisina personas to nitabo buti dire ano sa rin nagkabo siya kag ganina mangudpar kay banami kay paatubag sa pare opisina niya linya sila dito kamu nga nung sabat kay mo kayaw pare murang pagkaroon pagmisa ako bang pag nagibana ako masisitan ko kay ang pare gagawin sabi na magumili ang pare kaya mo muna nagmisa munang nga panahon munang manabit nga nagkumpisa ko sa Diyos muna itong pagkapo dirita sa Diyos dito na sa Diyos dito kana magong mag-ampo ta sa mga santos nga itagtabang anak sa mga santos nga itagtabang nga iampo ta kay nasa Biblia kanang mga santos na totoo na sa langit nagampo sa Dios muna minta nga iampo mo kami muna nasa ritual sa bunyag munang mayong gani ang pare panahon sa bunyag mayong gani ang pare nga Santa Maria inaan sa Dios at tubag niya iampo mo kami kalagmitan na ba na ulit tubag no saya pare ra pay matubag ang lisod pag gidana pinapare ang Ginoo ana kaninyo wa may matubag niasab nako sumuna ang manubag jud mo muna importante nato pag santos na gani no nagpamputa nagpamputa na kay tuwa na sila sa langit dayon sa atong pagsimba kay murawat ng lawas ni Kristo kanang atong gidawat dili na siya simbolo tinaw magidi siya Mateo Kapitulo 26 versikulo 26 tingnan siya Mateo 26 muna itong himuon panahon sa misa samtang nangaon sila may si Jesus sa pa nagpasalamat sa Diyos apil ni sa ito ang sakramento kalawat bunyag kumpirma kumpisar kalawat sa apil na sakramento na ito samtang nangaon sila may si Jesus sa pa nagpasalamat sa Diyos o gipikas-pikas niya kini ug gihatag siya mga tinunan dawatan niyo kini kan namin siya kini ang akong lawas wa mo'y mabasa sa Biblia nga ningon siya mo ni simbolo so di nyo na mabasa sa Biblia na may simbolo lang kasi lain ganong na-skutan ako ni sa lain sikta pila simbolo rin so gilahi sa ato munang kami ingat yun kay miana munang pag kalawat na gali pag yung lawas ni Kristo ibuklad ang kamot dili ikungkong asa man mo ibutang sulisod siya butangan pag yung panyo dire ako yun ang badlungon pag mag-ana kuhito na ko na nagkawad na dire di pa man kumukuha na akong arang untong yung kamot para nga ihatag medyo na muna siya i-plaster lang dili dadon sa layo kay kung dadon na sa layo maginupuray na punta anak kay obligasyon na ginamuna nakagukod na ko niya mga diri na diasportahan tas ng ninya wa mo ginakan gikukod na ko kod ako pagabot sa rad pagka baga kaya ko kwaon
Maghawid ako diri kaon ko diretso. So pero ang dapat yun na paghatag lawas ni Kristo to ay magtuog salamat. May lawas ni Kristo salamat. Hindi mo na doon sigat ang paghatag. Lawas ni Kristo tubag mo amen. Kwaon kanon. Kaya pag abot sa lingkuranan magampo. So muna siya ang proper gyud. Lawas ni Kristo plaster ang kamot, yung kwaon, pag lawas ni Kristo bag mo amen, yung kwaon kaonon dayon. Kaya mo to sa lingkuranan. Dayon ngano naghimo puntaan na diri sa Lucas 22:29. 22 Lucas 22:19. So maligingon. Unya gikuha niya ang pan o nagpasalamat siya sa Dios. Unya gipikas-pikas niya kini ug gatag siya may tinunan. Mo gyapon mao kini ang akong lawas. Manang sa pare din na mo siya lawas ni Kristo. Tubag mi og amen. So dihatag ko namo lawas ni Kristo, tubag pud mo amen. Ayo jud mo pud tubag salamat. Ayaw pud mo kanang inyong sige mo sinitog isda. Sa una na anak. Lawas ni Kristo, gahawid pa lang gidakpo na. Nya karon kay kamantay naman ko nga naina na. Di hinahinay na siya dira. Sa una sige usap na nana. Pag anak lang ako gikupta naman. Nya mapulpog to di mamunit ko ito. Ubos, di mo to pwedeng biyaan jud. Pag bumili to kaunon to. Amo. Amunang ayaw jud mo. Pag i-plaster lang kamo karon plaster po ng paghatag. Kakaroon noon wala na ako kamatikod nga kakanunan gina ko nang apel. Nga pag magkalabat na dili jud ka magsignit. Mura ka signit ug mura ka isda. So man nganong nataan na kay ang ingon mo sa atong Ginoo kini may kulabas. Ihatag kayo buhatan ninyo kini agi paghandog nako. So muna natay santos nga misa. Muna pasimbahon ta. Diri sa 1 Korinto ang giingon yun dire kapitulo 11 1 Korinto kapitulo 11 mamana giingon ni San Pablo siya nga kay nadawat ko muna yung San Pablo kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo nga ang Ginoong Dios sa gabi nga siya gibuduyan mi ko asapan. Unya nagpasalamat sa Dios sa Eucharistia, pagpasalamat. Nagpasalamat sa Dios ug ipikas-pikas niya ang pan ug bingon, mo kini ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Buhatan ninyo kini agi paghandom nako. Diri sa 28 ni siya nga busa ang mukaon sa pan sa Ginoo minom siya ko pa sa pagi nga dili takos nakasarap batok sa lawas sa Ginoo. Munang pagsugod pa lang sa misa, munang natay pagampo paginulsol. Nagkumpisa lang ko sa mga kamusta na, di ba? Muna itong pagsugod. Kaya ato nang andam atong kagalingon. Kaya nagiingon nga, kaya kung dili niya ilhon ang kahulugan sa lawas sa Ginoo sa iyang pagkaon sa pan o paginom sa kupa, gisilutan niya ang iyang kagalingon. Imbis mahalangita, nakasala na noon. So munang, ang pinaka-proper, panang sa misa mo nang sulimit ka, takayo. Kung makakita mo na mo, mga minister, kay uniform, butan kayo may, tanawa rin yung magmisa. Unya, may misa unya. Pero mga may mga santoson. Pero yung formala kayo na mo na. Pero pag namin sa gawas, hanap yung hubong. Amo pa na barlo. Pero pag gamot yun diha, formal yun kayo. Kung na yung magtabi, amo itong kanong padungon. Kaya dito ba na magpadlo nga, pare, linya dito, linya, kasapan ni anak. So muna, importante, kaya na mong po, pag misa, kurire yung cellphone, dahil na magsigig tabi. So muna, importante kayo nga, nagitay disiplina panahon sa atong pagsimpa, panahon sa Santos ng Misa. Huwag mo dapat sa lawas ni Kristo. Nga naman, na nasa Ebanghelyo sa Juan Kapitulo 6, siya nga, ang mukaon sa akong lawas may kinabing wili katapusan o banahon sa katapusan adlaw. Kano sa manahimo nga lawas ni Kristo kana itong ikalawat, wanang sa sa grasyo sa pare. Walay makahimo na, liminister ikahimo, kanan siya kuno, kabantay mo na babagdire, siya kuno tawag ka na, ordinahan na pagkapare. Pero mientras daw ka na maordinahan pagkapare, di pa na siya pwede. Pare lamang, obispo. Santo Papa, munay, pwede magkonsagra. Pag konsagra na, muna'y pagkabalhin sa lawas ni Kristo. Pag wala pa ganyan na makonsagrahe, panangay, magsunod ko dito, mukaon ko. Na may dakan dito, wala makonsagrahe, pwede na.
Pagbusolon ko diya sa tabernakul nga nakonsagra na ang kaon ko, pagka Domingo wala na. Tanggal na ko ana. Kay ko na siya, dako kay na siya nga sala. Inana na to, kaya nga itong gidawat, lawas ni Kristo. Yan yung si Kristo, ang mukaon sa kong lawas. Kung nahitabo na, pag yun Kristo nga, kini ang akong lawas. Muna ang pare, iisa na niya. Pag isa na, nilitang dugo kay nagampo. Nagaman na to, sa umot lang karon na anam-anam na bataw ka educate nga pag ana mo bitaw nang giana na siya nung dako pagkatong sa layo makakita kabantay mo dako nang giana karon utara to dito dili ta nga dungo gampo pagbutang butang man na so pwede mo dungo ana ay magampo di mo kuha ng siya kupa pero pag ana na to agita atong focus dito munang tay paglimpyos ng kagalingon para anak niya.